Welcome back sa mga channel. Ay, Vicky Vlog. Katawa mo kabi. Ha? Ato na rin kasi maribuhok. Karoon mo? Di pa, sunod adlaw. Excited ka? Uy. Ha? Butog di muhilag. Muhilag ka rito. Buti baes. Buti mag-ibawas. Ato na kang Mama Julie. Minawon mo ko rin mama. Anto sa kamingaw ni mo na. Kay kuan. Kinahanglan mo kasi mong abroad si Mama. Magtrabaho. Kinahanglan mag-work si Mama B. Kaya mag-school naman ka. Masa na magkamtrabaho gain mo? Mangita pa. Alas de ora. De ora kay mag-ibawas pag kung di ko makakita ni Mama. Okay guys, karon day guys, nag-prepare ko sa kanang na mga negosyo ni Florami Buholana. Kay kuha na po ni ron sa GNT, wa man dia si Tilibers o si Mama Ali kay tuwa man sa dentist nagpa pasta before sila mo adto og Manila kay kinahanglan man tanan mga daot ni Tiri sa ngipon mapastahan. Kay maarong di na makalisid-lisid dito sa Manila og pangitag asay dentist kapastahan na naman dari sa katong nagi naman dari guys sa amo kay na may katong gi dentist nga gi kuan ang promise sa ngipon adto naman mi magpa Malabi yung ma. appointment og na may mga kahigwa sa mga ngipon. Sunod adlaw ako na pod sunod adlaw magpabunot og ma-okay na deres pamulaton sa bahay. Kay dapat next siya pa ni asikasuon kay pamalitan pa ni na gamit sa isahang pag-eskwela. Sunod adlaw. Ma. Kanang interview ma. I love you. Okay. Kani man kung di ko og naarami perminti mag-uban magsigig kagara na sig arte. Pero sila ra kunos na nay dari wa ko. Mo inom og gatas, gig panungkab. Pero na ako mag-arte. Agay. Mag-arte bitaw. Di mo inom og gatas ug na ako. Mo nang hybrid ra man pud ko. Di ba mother? Hybrid. Ma-high blood ba mother? Na, tinan na nagsik. Oh, naman ang nanay, sumbong na. Timplahan na gatas, mahug ra pud ako ray mag-inom, kay di man mo inom. Mami ka. Pero og sila ra kunos nanay dari katong nagtrabaho kay lati eh. Grabe huhanotoy kuno ginigop sa gatas, surot pa. Mo pay mga adyo. Mo pay mga adyo, unsag ako dari may kog timplahan di jud mo inom. Kara jud. Kaya kina maabdan sa talis diyan. Tinanay pay bag-o guys. Na Jams Slimming Coffee. Da guys, kasi gusto mo I order. love you, kape. I love you, kape. Da pa pay daghang pahumot. Kasi gusto mo order. Enak ma. Hoy, ayun na gisiya kay makapiso jud ka man ni Purami. Skapstick raho kikuha ma. Unsa? Skapstick. Skapstick, bag order nga skapstick ha. Jams chocolate drink. Naapadaghan guys, kasilupin pa rin dari daghan. Daghan pa dari guys. Order na mo sa mga gustong mo order. Makalimutak. Hay kalamotak. Denver. Shout out kang Dimber be, Miklamor. Hindi ko ma. Ay. Gikilig pud. At tuloy be. Doy. Kanipon ma. Kana ibalik na na. Anong ibalik man mo? Kumanang tada na, kata sa ni suwatag number ng atong kuan. Ako mo kung di makabalin sungag. One woman. Salamat guys mga ning order ng adlaw guys. Salamat na ning order. Kana di i-arrange jud. Ang bulot ang bata. Arrange jud. Parang di na. Hindi ko mo to din ko nuruy. Yatus jagraan. Kunda day. Rose. Manis ko kaya na? Hapit na pista day. Kapit na pista tayo sa. Manis ko ka? Miss maman. Musbol man bro. Baboy subo. Sa'yo? Baboy subo. I love you ma. Love you. Love you tayo sa. Love you na. I love you. Sana all daghan mo I love you. I love you na. Beag si Ate Mayo babi kaya nakauyab na. Maya! Masugot ka be kaila ka be. Sugot kaya na? Kaila kan Kuya Sumping. Yan na. Kailan ma. Mo idang uyab. Gaya! Alagi kilig bus Alexior. Sa next eh? Mo idang uyab be si Kuya Sumping kaila ka. Tagasa mo na.
Nagapila. Nalagi. Be, oyaban be, de. Uyaban bidi. Sugot ka, de. Ikot ka nga magkauyab sila Ate Mayor. Kaila day ka, yan na. Bagutan ay. Kaila day kang sumping. Kisa mga anak. Naa! Yan na, sugot ka na ko, oyab, de. Kisa man ang anak si Kawin na, ay. Kaya sumping be. Sige. Wah, di pasalian na. Oh, ayan na, di paslik. Yan na, sugot ka na ko, oyab, Di de. ko sagot na uyab detay sa... Di ko sagot na uyab detay sa litay. Nga naman. Manangimig ko. Hello, sa. Diyan siya ahong. Manangimig ko tayo. Diyan kay di man di ka makabuhat kay. Diyan naman dyan ang pagbuhat naman dyan kasi dyan. Pag buto-butos daghan. Yan, yan. Ha? Yan na. Hindi na dyan ka makabuhat og mo. Angay na si mong ati mayor. Kay pagbuhat na dyan na sila kasing-kasing. Buot tayo sa... Di ba be? Ay, ikaw, be, okay ka, be, de. Okay kang kuya simping de. Okay de. Kanang tinaod. Oh? Kanang klaro. Kanang tinaod. 1, 2, 3. Pur. Ah! Pur! Was pangutana. Dobra, be. Kinsa man ang igsuon si Kuya Sumping, be? Kinsa man ang igsuon si Kuya Sumping? Kinsa na anak si Kuya Sumping? Hatiin mo. Gwapo ba, Gwapo, be, de? Wah! Gandahan! Puti itom. Puti itom. Kalimot ko. Wala na asa. Sabaan. Pumapag-ibig na rabas Ate Mayor, be. Ito ma. Bukatan, de. Buotan, de. Buutan. Mura ka buotan na ni. Mura ka buotan na ni. Ate mo yun. Stars! Charot! Diba, ay, siya. Na tayo sa... I love you. Be, musugot na ikag magkauyab na sa Ate Mayor, be. Oo. Kaya nga naman. Kay Arong. Kay Arong. Ano man? Anong mo price? Siya! Maka-bright din yung uyab, eh. Sus, Mario. Idag ako, musugot ka. Ha? Nana ko, mauyabag, oh. Uya! Sugot, di. 1, 2, 3. Pur. Nakapur. Nasik, di ay ma. 6 di ay. La, bayhas, diya ang turoy. Makada, baka itong manggas. Uncle Roy. Ariana. Sana nguha magmangga. Mami sa Silang gas kin-kin. Mami sa Yung sabi kay Las, na naman ni Be. Sali. Mama, love you. Marang midad to Tirusale. Mama, Gikilig, Basaliana. Ay, nga nung di makamusugot makauyab si Ate Mayor, day. siligod makutay sa. Nas doon ni mong nakailagpuan at tong turoy. Uya, braba na. Anja, day. Siya, gara. Anja, day. Nas doon ni Gina. ang turoy. Yan na. Anja, kaya nauyab ni Ate Rosalide kay si Tom Rodriguez man. Ay, Ariana. Si Tom Rodriguez man ko day kay Tonas Pilar na pudo. Ah, Mo to yung nauyab ni Ate Rosalide ron. Uy, pisumpin. Turoy, nas doon. Siya, di apod yun. Ha? Ewan, ingan, Kuya Sumping ma. Di, may hindi yung preso mo. Shout out, Jefferson Langi. Dara, dara, dara. Hala! Halikin! Dalikin! Wow! Orang lami as mangga guys. Nakakuha din sila dia. Sus, orang lami aja niyor. Palagata din ikaon ron. Orang lami aman dyan day. Ibong tuwad. Huon ron ibitanan. Majukan ka na nilo. Jamak muda ngay bungakin. Okay. Ala, orang lami aman jud. Ay, kinatawaan din. Orang lami ajig mangga guys na. Maka, napagkatang mga kahimisong daan eh. Kan Dagay bunga adoy. Makan ana naman na kanan mo. I love this one. Ambil sana. Hoy, makapasok ra ba ni tangtanga sa ning kuana? Kay makapasok dyan natin kuana. Nagtagamar ba ko dani sa unas? Nanguha kog mangga ila party list. Saka-saka pakuno ko. Kani bitong isang duga kaning talisik masahang aping. Nagwa silang aping og pila ka adlaw. Kin kala ko kin ayo kumpiyansa danang duga kin. Kanang duga ka jud kin. Lagi din. Kailangan. Mukbang ditag mangga ron. Lami lagi po palaguto. Lami maguning dabong kanon. Kusus buwang. Bayor. Ambil sa Kami, ang manay na mo. Uy, sa lagi. Grabe makadagkis, baby. Uy, ganahan mo po ng suwat.
Okay. Bye-bye. Okay, naman ako. Bye-bye, Tipan guys. na naman nina. Excited man ka. Mga antag mangga, guys. Awas gede ko no. Nagigbangga mo. Kumot ka adud ba? Ganihatin. Diyan, gara ah. Ito na ito. Ano ba nday pagkaday? Turoy, last doon eh. Nagpuan ng lugar sa ilahan, Turoy. Okay guys, mahama na guys. So, mga ni-pick up on ron sa GNT. Kani si Ja. Salamat guys, nag-order daan eh. More order pa, chay ganahan. Ito guys, napabitaw daghang available dari guys. Kasi gusto ko order na mo. Order na mo ni Flora mi Buholana. Pick up on na naman sa GNT unja. Kay, nagpanahon ako na rin manggala, may naikaon, dabong na bagid. Kapalaguto na pa dahil sa ka, simuran na, panglamian. Humot. So guys, darang dali ara na nakapakpak na. Mga anak tanin jo guys, lami diri mo pa laguto ron kay ara ka, dabong ka jo. Pwede palagutoon be. Kan kanay? Dali nay, wa may kutsilyo kay gamit pa man. Oh. Ang gamay na. Yang huwa-huwaon. Kasi ito sila mo. Gani ada sa sila. Ayun. Dari ako pikas makausap Tagal ko. pa mga nila na. Agang ipapastahan dari ara maka ngilo inig kaon. Agaw pa na be. Agaw pa na. As luma man di ay. Kahurot. Ngilo magod. Dali, irama mo, Turoy. Di maaslam. Ngilo gipon. Hangag mo pagkating ilong ganig sa mat. Lamig kay mo yagot. Di aslam pero ngilo. Dere katungkuan guys. Kapayas nga ang ipang harvest da. Kuawan Himo ni Ate Ruby. Ang lami ah. Iya. Ali Mark, Yeah, hinuga raw dyan. karang hinuga dyan. Hinog? Yeah. Ulibis. Bisaya Oh. deh. Na uli anak ka? Yan tayo gabi. Kok man? Sabay na. Bilang tan. Bit-bit. Lagi undangan ng bit. Undang lagi na ng bit-bit. Ba't pag ali kang Noben Villaber focus. Shout out Noben Villaber. Regards kang dyan Mark Gadare. Karoon na. Dada smak na na dyan. Ang kaon po. Lupiga ka to ang pure dan ningipon sa pustiso. Yan, grabe na naiga. Kasi nay. Yeah. Tala, bibi. Kayo para baka na daga. Bana, Ming. Iiwagan ka ba, Ming? Tiwagan kami. Yan, masugot lagi ka na si Lexi at Mama Jolie na eh. Tandaan ko dito eh. Ha? Tandaan ko dito. Mingawan ka na eh. Mingawon sa mga. Majog mo sa gwakad na. Ha? Mga baho. Kuma. Sugakad ka Alexi? Mahilak ka, be? Ulilak mo. Eh nga, majas ang vlog hapon nga. Mawaw mo kumakay sa glatuson kong Kuya Eric. Di mo good. Di man gusto Hindi Eric. mag-arte. Di Di man ka gusto. mag-arte dito. Di Di ka man mag-arte. Di man gusto Papa Eric mo latos. Bautan mo gusto. Basta magbinutan ang puka di ka magparabusan. Nahiras imong real. Father. Baba ka sa ay sa. Dyan. Dara da. Dan bonus ka Wah, talo. tas koan, mangga. Please subscribe. Ay, tengah rahat. Nga hi sa kang Nobinla. Nubin, how did that? Hi sa Carly. Hi. Hi, Nubin. Nga tagwang ka. Mga tagbangga dia. Yeah! Gagda. Ganahan pa Noben. Ganahan pa adugon ka nagkalit. Noben Villaber adugon ka kalit. Tapos ba sa baba. Kali bilang Pas mo manzantan kay mukaon. Pas mo dilab mo sina. Banghaw. Aras 10 na. Ug ni tatay pa. Dira. Regas luma jaday. Hi. As doon ito sugakod. Sugat Sugakad. Halat to udi ay salina nas purami. Sakto dito isara ra ba salin. Tama pa na paniti. Tumayo ba dai? Nakauyab na.
Taan niya. Kada sa uyab ni Timayor be. Nagabilar. Okay ra ba ni May? Ah, si Mayor, bahala. Na. Zara, bahala. Buotan be di. Adoy. Ha? Buotan di. Kaingan mo ka, be? Kaingan mo ka? Eh, deka. Bisengan be. Tingnan sih. Adoy. Adoy. Buotan adoy di. Hah? Buotan ba? Bukan. Nah, ya orang mati. Batiyor. Iya, adoy. Mana Ries? Di. Reyes ko no Dia Reyes. juga na Nanay Reyes. Ama, ano yung Ariston si? Aw. Ries. Hmm? Kaya Paskon? Amaan niya? Ariston. Reyes apelido? Ah, itu nih. Maninong tatay kasi nga nay. Nay. Si Crispin Ries. Diyan namatay naman, sa tiguang na. Diyan asawa si Muning. Taga San Pascual. Katong Lajis Mayor nay. Manahi ay. Diyan na. Nay. Mayor ba? Panhiyan na ba ito nagpista nay? Buang na. Ano makailapos na na yun? Masamalon mo. Bunso naman ka naman. Panhiyan uyab ni. Yan na. Kana na dyan na. Panhiyan uyab ni Ate Mayor day. Musugot mo, tara musugot ka. Ano mo ingin yung simod? Punta na sa Musugot ka, di? musugot ka. Sugot. Ha? Di, papunta sa musugot yung nanay Musugot day. day na nauyab sa Jerusalem. At na kay Aslim mo din. Pagtarong, karang tinaod. Musugot ka di. Ano Pagtarong. masuk tinaod? Hindi na musugot. Mm. Pagtarog. Gamay ra kay di. Dapat nauso. Ay, tinaod ay. Musugot ba di? Kasi nga sa uyab ni Jerusalem. Oh, sumisog. Kagbuang ka dyan. Sumay. Mapag-ibig na si Manghod Rosal. Ayo gajud, kapsangi ag pagapagas otot. Pagpagas Ang bunso. otot. Benjo tadi ang bunso. Grabe, adoy. Injo. Pagbinjo pa di ay. Kita mau Huwag na isabaw. Huwag pinama ah. Karang lamia busog. Lapeng, set up, peng. Ano? Ito na ay? Mana yung pinamada, pero sa tumbukan. Shout out. Shout out po ko sa mother ni sa my love ni Mayor. Ate NN Langi Ano? Reyes. Ay mo te, hala ko Ay, naman mapag-ibig na Rosalte sa imuhang atab. Ito mo naman nangangkon. Anak din ini na. Si nanay. Gusto na Jimson. Maguwang ni Jimson. Ampun na nay. O ampun. Naka na lang, baka makunaw. Jimson Wapo Reyes, shout out. So ganahan pag mga guwapo Umuwi ka sila. na baby. Di na ako galit sa'yo. Yun ako, galit. Wayaw, kay gabi na na. Umuwi ka na, baby. Gamay ra ka mo. Mo, to'y kadit ni Ate Mayor Bidas. Ni Ate Mig Sanchez. Kaya mo na kami. Wow. Ang siya magikaw mautas mong naon? Ha? Aliyan no? Kay? Dalan ko bumpo po. Halag na ang niliksi. Ano kulirot yung matabi kingilad. Nasuko si Lixian kay gisubsok na liya na nga ija ko nung papagilantan. Nasuko siya. Lirot magmata. Gilantan ni ay. Bro, ang bilib ni mo yan na ba? Puro silang bilib ni mo yan ano. Grabe ka di kasugsug ang Lixi. Gilantan. Balik tang Ate Mayor be. Sugot lang kang minje sa Ate Mayor be o mga uyab pa. Minjo. Uyab sa be. Adoy. Ginaw. Gisapot na nun siya kay gisugsug mang Aliana. Love you tayo sa. I love you. Ayun na kay mga hug na katong sidanda na. Oh, belum gitu. Dali na. And so guys, mara ni mong vlog rong adlaw kay gisapot tas liksian kay gisugsug lagi dali jahang Ate Aliana. Mara ni mong vlog rong adlaw guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa mong vlog og amping mo kanunay og asa man mo karon. Aligyan na. Amping mo kanunay guys. God bless natong tanan. Ara arti ha manis kulot. Aligay bye-bye day. Mukis ramang ko si Jani mo. Na. Mukis ra lagi si Jani mo di ka gusto na igsuon be. Be, Hello. di ka gusto na igsuon? Bano? Enggak? Menggigil eh. Yo. Dali, bye-bye na to dali. Bye
Bye guys. Thank you for watching. I love you ni Jeng Tanan. Bye-bye, you're watching. Bye-bye.